Kumusta? Maayo man, ma. Salamat na kailang nagkita. Mami. Si Kristen. Christine. Ako. Pasayloan si mami, ha? Si mami na. Nga, dili na ko ni mo bunalan. Promise, dili na po. Dili na. Christine. Ma, pa, mataging putugot na magpakasal niya si Carmi. Kung pangayoon ko sa bang inyong pagtugot na magpakasal mi ni Lea sa simbahan. Santik, anak. Romel, dili ka na problema. Mahimo nga, atong imo lang double wedding. O, ay mo ka pala ka, kay ako mo gastos tanang. Salamat pang di. Ano? Pwede tugutan sa kunin mo nga ako ang gasto sa wedding gown ni Lea. Pagsamahan ko rin. Naamong kay kailang nga tagiyang butik. Okay, no problem. Sige, sige. Ato na mo. Mabalik ang lingkod. Buatin tagmisa kay nagpa-thanksgiving ko. Sige, Santi. Dili. Sing, Nuktok man ka. pagkatoy-toy. Wa man gid lagi manganhi si Silas Delia, Sing. Ay. Ang bitang mo, uy. Hurot-hurot na bang atong konsumo? Kung ano tayo kanon hapit. Ato kang tawgon sila, Sing. Hibawang ka kas numero. Kibaw lagi ko, pero uy, may ikog ko, uy. Ikaw na'y panawag o gusto ka. Di ginoong ko, bahala. Di ba? Ato naglaruhon ba kung unsa nataan ni sige pata di na. Kay kuan ba? Og silduhan ba taan ni? Silduhan ba bata nila og di ba? Ano ba? Anong dili sa taon, uy. Trabaho ba ya gihapon ta din ni nahug ba ya tag caretaker ining baya. Manok kang di swelduhan no? Kay imposible sa ana, uy. Oh. Telepono ay. Mauna mo tingiron, Sing? Tubag ka ko. Ha? Tubag ka. Ako? Kaysa man di ay, dam ko gibuhat dire. Nagtanga ka raman diha. Oh, sige. What? Oy! Di ka what? Pulado! Hello? Minggoy? Dong Romil, is that you we were talking about? Minggoy? Sultihi si Aya ha. Ang ipasaylo na ko ni Lea. Ug magpakasal mi sa simbahan. Tambong bagit mo siguro ha. Sigurabit, aligrabit, pinagbit dong! Nga! Musaman! Mahibaw ra mo. Padadaan mo na mong imbitasyon diha. Double wedding ang mahitabo daan amigoy. Ha? Uy! Kinsa man ang laing parisan dong! Si Mami ug ang papa ni Lea. Oh, reconciliation jud ay! Nindota ah! Pagkatoy-toy. Praise the Lord, good Minggoy. Hinaot-ot na. Tuloy-tuloy na gini. Ako, mao na'y pag-aingnon dong nga tuloy ang ligaya. Pero dong, na, hapit na ra ba mahurot ang rasyon diri dong? Rasyon ito mi diri dong, uy. Ayaw to mi pagot mi. Mudaot niya ko dong. Oo, di no. Ay mo kabala ka Minggoy, mangumpra ko karon. Ako lang muhat dan diha. Sultihi lang pud palihog si Aya. Sige Minggoy. Bye. Sige, bye dong. Sing! Sing! Good news! Magpakasal na si Dong Ramel o si Dailia. Unya si Ma'am Carmisan ug ang amahan ni Dailia. Double celebration, Sing! Ah! Hila ka diha! Woo! Sweetheart,
Lipay kay si Minggoy. As in, sweetheart? Oh, og naibaw sab ko nga lipay usab kaya to si Aya Ising. Kanang sweetheart, wala ra pala sila konsumo dito. Oh, kung mamalik na. I swear by the moon and the stars in the skies, and I swear like the shadow that's by your Salamat ya. side. Sa unsa? Sa tanan. Sa imong pagpasaylo namo ni Mami. Kung wa mo pa siya pasaylo dili ko ta siya makadawat sa akong pasaylo. Maayo jud kaayo ang Ginoo Ramilsa. Iyang gipuy-puy ang akong kayugot. Ug karon, hawan na gid kaayo ang akong dughan. Giwagtang niya ang akong mga kayugot ug kasilag. Praise the Lord. Hallelujah. Si Pauline, suway contact namin. Kuhaon nato siya usa sa atong mga bridesmaid. Kung kana, musugot siya. Wa ka na masilag ni Puling sa iyang gibuhat diha nimo ug sa atong anak. Sa giingon ko na, wa na ko'y bisan gamay pa nakasilag og kayugot. Sa iya na lang tang butik magpatahi og wedding gown og sa mga entourage. Okay, ma'am. Sige, okay. Ready for pick up na, ma'am. Okay, thank you. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Have a seat. Thank you. Ramil Mercader, ma'am. Yes, sir. Ready na ang bridal gown, ang entourage kompleto na sad. Ready na sad for pick up. Jimboy, dadaragod ang entourage ni sir. Ready naman to. Thank you, ma'am. Pila kayo akong balance na, ma'am? Kuha na lang to, sir. 3-5 na lang. Okay, thank you, guys, sir. Magkuram din ang tag-iya din niyo, ma'am, no? Oo, sir. Si Hanilin Di Ocampo na. Kaila ka sa former nga tag-iya din ni sir? Yes, ma'am. Sige, ma'am. Again, salamat kayo. Thank you, sad kayo, sir, ha? Jim, pareho kong hatod ani sa auto ni Sir Jim. Hatod lang siya hatod. Kayo ko na nga. Hello, Ika! Nako karon diri sa Miami. Yes. Ay, work related ni ha. Trabaho ni nako. Pero don't worry, darling. Dai, kay mo na po sa imuhang wedding. Abi na ako dili gyud ka motambong sa among kasalisan ti Mami. May ubos gyud ko nimo. Yes, I will try my best na makaabot jud ko. Oo, kauban ako ang imuhang best friend si Tricia, okay? What? Tinuod, Mami? Magkuyog mo si Trisha? Magbalik bayan siya? Be happy, darling. Good! Mahinon, Mami. Magkatambong siya sa among kasalisan ti. Kuhaon na gyud kuno sad niya ang ihang anak. Siya gid ang mangunay pagkuha sa iyang anak nga si Pauline. Yes, Mami. Oh, yeah. Napadanan ako nimo ang invitation card, diba? Alas 10 sa buntag. Oh, well, kung dili gyud ka makaabot sa time, pwedeng mo diretso ka sa Waterview Beach Resort. Aron ila ka masikaso. Okay, darling, okay. Please, iha.
Ipangayo kong pasaylo ni Santi. Sorry, jog kaayo. Okay? Okay, Mommy. Okay. Ipo ko balik ni si Lulu ko heart mo. Asgad na. Oh boy, tapos na ako sa kulit sa pitas ha. Okay lang mo ha. Okay, ma'am. Thank you. Thank you. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agian.